dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mangita kinuktawo nga iyang marumbo, daghang katalagman sumala ni master. Ang tao mag-antos ug kasakit nga walay sukot. Ang pundok ni master nga PBCM ra, maoy kasiguruhan sa kaluwasan. Kung mangita kag tinuod nga paglaom, pagampo ug paminawa, ang pulong sa Dios nga gikan kaniya nga makaluwas sa ikatulong gubat sa tibo o kalibutan. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab gini ang programa sa PBCM tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O gini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio sa kinasigasing magadapit kaninyo og magapanginaot anining tungura karon. Nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan para mapatalingugan kini makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya kini gamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain nga mga dapit no, labi na sa mga chapter president na nag-abaga sa pag-angkon sa radio station. Kumusta ka ninyo? O ilabi na usab sa kinatibuk-an karon sa pagsunod sa PBCM compound sa tanang mga nagbarog hugot sa pagtulon ang PBCM. Kumusta ka ninyo? O dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon mga kaigsunan samtang wala pa mahuman ang atong pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction. Kung dining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigalag, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban ka ninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebanghelista. Kumusta mga kaigsuonan ug mga suking tigpaminaw? Ako usab si Brother Richard Kanyaman, usa nga magapakiguban niini nga atong tulumanon karon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og aron sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban usab kaninyo pinaagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagsunod ining 38 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langitong lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado o aduna usa matag adlaw Domingo sa inyong pagpatalinghog. O kumusta kaninyong tanan karon nga nagasunod dining takna sa inyong pagpaminaw sa radio o sa paglantaw sa ato ang Facebook Live. Kumusta kaninyong tanan? O sa tanan nga mga miyembro usab sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Basta giawhag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa inyong pagsunod dinis Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag-adlawng Domingo dinhi sa RPN DXKO Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon o adunay pagsubli niini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes. Alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlawng Sabado mga kaigsunan dinhi sa Sibihan sa Power Radio. Duha ka hugna kita mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon o mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion.
live gyapon sa Facebook ang programa ug itagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dever Rizaba ug usab ang naga-sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo, Attorney? Ato usab nga gikumusta Brother Dever ang mga kaigsunan dinhi sa Dublistone, East Indy, Lanao del Norte, labi na ni Meljan Quisimondo ug siyang pamilya. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kining number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882. Og sa atong mga kaigsunan nga mga PBCM, kung nagalantaw kamo sa atong video, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon. Ug usab, ang uban pa natong mga basahon, makita gihapon ninyo kung nagalantaw kamo sa atong video. So kuha kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch dinhi sa San Antonio Hasan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Og dugang paghihapon alang sa atong mga kaigsuonang mga PBCM nga kining atong kaubang ministro kanhi si Mr. Aquilino Valencia. Kung nagalantaw kamo sa itong video, makita ninyo ang iyang hulagway, tutuki lang ninyo. Ayaw na ninyo tuuhi, kay gitagak o gi-expelled na ni sa PBCM. Kung ado na may pagsibya niya sa kahanginan, dala ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang o wala na ikalabtanan ang pagtulon ang PBCM niya na ubos sa pagdumala sa Executive and Vice President o at the same time Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio. O garon sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Ron, Brad Deber, Brad Richard, mao kini ang pagtubag sa ikatulong komento o pangutana ni Boy Ortiga. Pero sa dili pa nato kini pag-isgutan, ato na ang pangumustahon, Brad Ronnie, ang uban pang nagapangutana, no? Nga para makatagad sila nga wala nato kalimti ang ilang mga pangutana nga nagkinahanglan sila sa pagtubag o kadtong ilang mga komento. Okay, Reb, mao ni ang mga pangalan sa nagapangutana. Kumusta kaninyo nga nagapadangat sa mga pangutana? Una dinhi mao si Boy Ortiga. Ang ikaduha dinhi mao si Rigor Isalid Aniep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang katulo mao si Eliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ug ang ikaupat mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta kaninyo? Sundi lang kanunay ang programa sa PBCM aron makuha ninyo ang among tubag sa inyong mga pangutana. O balik kita no sa atong gisgutan o pag-isgutan nga tema nga ang pagtubag sa ikatulong komento o pangutana ni Boy Ortiga. Unya sa atong mga pagtubag ato sang ihatag, Badron, nga aduna kitay mga ipakita nga mga bersikulo nga niining maong bersikulo dili kita modugang sa mga pagtubag o sa gibasa nato sa Biblia nga ato pong pagkulangan, Bradron, kundi insaktor gyud ang atong ihatag lugar, Bradron, sa pagtubag, Bradron. Tinood ko na, Reverend, o atong i-display sa screen alang sa mga naglantaw sa atong Facebook Live. Makita ninyo ang mga teksto sa Biblia nga na-display. O alang ni adtong mga nagapaminaw lang sa atong programa sa radio, mo kini ang mga sitas nga among gibasihan nga mga ministro nga kung kami manubag, dili mi magdugang sa mga nakasulat sa Biblia o dili usab magkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Una dinhi mao ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32, ikaduha Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, ikatulo Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, ang ikaapat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ug ang ikalima mao kining pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19. O ang sulod lugar ni ining pinadig 22 18-19, Bradron, nga dili gyud magadugang kita kung magpamatod. Kay kung magdugang, gisgutan nga, kung doon ay hampak nga madawat, sumala sa versikulo 18 nga imong hatag lugar, madugangan pa hinuon og mga hampak. Tinood. O kung aduna lugar taktakon sa mapulong pod sa mga basahon, niini nga propesya, kung doon na may bahin nato nga igahatag sa Dios diya sa kahoy sa
kinabuhi ug sa balang syudad nga mga saad lugar na ang atong mabahin. Taktakon sa Dios busa kung nakahibalo ta brethren na dili gyud pwede nga pag mag-ingon nga dili dugangan di kita mo dugang. O pag ingon nga dili lugar kulangan di pud ta magkulang lugar. Sa ato pa sa mga nakasulat lang sa Biblia, diya lugar kita magbase. Pero ato sa nga ipakita pag-display ang kinatibuk-an niyang mga pangutana lugar o komento, Brother Ber. Kung naglantaw ka mo sa itong video, makita ninyo, mao kini ang kinatibukan nga comment ni Boy Ortega. Dayon ato man kining gibahin rib sa tulo kabahin. Matud pa niya din ni Higalang Boy Ortega. Good AM sa inyong tanan diha. Para sa ako dili pagailhon nga Espiritu Santo si Master Tomas di Eugenio Senior. Kay tungod kini siya usa naman kapatay na Dios. Matod ba niya din Dugang pa. Ang Espiritu sa Dios nagbalhin-balhin kini siya nga mga lawas ug kun si kinsa kadtong iyang pagasuluban siya na usab ang pagailhon nga Espiritu Santo. Matod pa niya din Iyab dayong giapilan pa og kapitulo bersikulo. Unang Kronikas, kapitulo 17, bersikulo 5. Dugang pa niya din ato manigibay ang ikaduha. Sama ni Hesukristo ang Espiritu sa Dios mikunsad diha kaniya. Lucas, kapitulo 4, bersikulo 18. Dugang pa din Busa, mauman usab ang Espiritu Santo diha man kang Master Tomas. Busa si Master Tomas ang giila nga Espiritu Santo. Dugang pa din ikatulo. Matud pa niya. Karon kay ang Espiritu Santo sa Dios mibiya naman usab sa lawas ni Master Tomas, dili na siya pagailhon nga Espiritu Santo, kundi kung asa karon ang Espiritu sa Dios, siya na usab ang pagailhon nga Espiritu Santo. Mo ni ang iyang gipadangat diri kanato nga mo ning nitubang ta sa ikatulong komento sa pangutana ni Boy Ortega kay kining mga pangutanahan niya wa pa gani ta makatubag sa permiro niyang pangutana, nagpusot-pusot ng iyang mga pangutana. Namo nang iyang gibasihan lugar nga di nagyudi ay pwede nga tawgon si Master og Espiritu Santo kay patay naman lugar sa iyang paghuna-una. Na mo ning atong gikatingad-an nga kung ingon ini ang iyang pagpanabot, muraratos iyang pagpanabot badron sa ato nang natubag sa mga nangagi nga natapos ang pagtubag nga nag-ingon siya nga adunay 5 kuno nga nagbarog o naglingkod sa tibuok kalibutan. Ang bato sa pamag-ang daw ug ang dakong bato ug ang gitawag og bato nga 5 kuno'y mata pero sa gisusi na to 7 man na kabuk mga mata nya ang buhing bato nya kanang upat nga gisgutan maura man na si Kristo na unya ang ikalima daw ang bato nga puti maura na gihapon sa sistema karon nga yang pagpanabot og diin ka siya nagkuha nining mga panabota. Pero usa nato kini pagatubagon Brother Richard, Bradeber, ato sa nga pamation ang usa ka bililhon nga awit nga maghatag og pagtagad nga masabtan gyud sa tawo nga kining atong mga pagpamatud binasi gyud sa tinudlo ni Master nga mga paagi sa pagpamatuod. Bago pa dumating, sinabi na ito ni Master noon pa na marami ang darating na magdadala ng kanyang pangalan. At ito ay ibinabala. Magtatatag sila ng sarili nilang gawa-gawang aralin. Ngunit ang
palatandaan ng mga tunay na mga ministro. Pinatunayan na ito ni Master noon pa na. Sa mga ministro lang ng PBCM kayo makinig, na nangangaral ng mabuting balita ng Espiritu Santo. Ang katuparan, Master Tomas D. Henyo. Kaya ang doktrina ng PBCM na itinuturo, Biblia ang batayan at sandigan ng nasabing aralin. Iniutos at ipinagamit niya ang mga aklat at referensya. Ngunit huwag salungatin ang Biblia. Sa PBCM lang natin makakamtan ang katiyakan sa salita ng Diyos at ang tunay na dasalin, na siya rin ang susi ng ating kaligtasan. Iniutos at ipinagamit niya ang mga aklat at referensya. Ngunit huwag salungatin ang Biblia. Ngunit ayon kay Master, hindi dahil nangangaral sa Espiritu Santo ay karapat-dapat ng paniwalaan at pagpasakupan, lalo na kung merong nagnakaw ng orihinal na doktrina ng PBCM sa pangangaral ng Espiritu Santo na kanilang itinuro na para bang silang may-ari. Ngunit kapahamakan lang ang kanilang patutuhan. Dahil
Itong nabati no ang maanindot nga awit Brad Deber, Brad Richard, Brad Ron nga kanang mga kalihukan sa pagbuhat nato sa kanta tukma sa gihatag ni Master nato nga gitugutan ta sa paggamit sa mga referensya, mga libro, pero kung gigamit dili supakon ang Biblia. Unya nag-ingon pud sa maong orde nga dili tungod kay nagwali sa Espiritu Santo angay ng pasakupan nganuman tud kay ang mga kawatan ba tulisan sa pagpamatod ang padim nga pinanguluhan sa pundador nga si Macarayo, Hermanis Macarayo ug uban ni Danilo Nakwa. Busa susihon kung kinsa ang original nga nagwali sa Espiritu Santo mo to'y pasakupan. Unya mo na ang unod lugar sa maong kanta kay sa PBC man lang makuha ang kaluwasan kay kung adto dili man daw ang kaluwasan mo'y maangkon nato sa Tagalog pa kapahamakan mao ang kalaglagan lugar ang atong madangatan o sa dili pa ato sang ining kanhi sa membro ni sa PBCM si Abondio Oliverio na iyang pag-comment niya sa atong programa nga murag iyang gipasabot nga kita mo'y nagkinapayas basig nalimot ka si Master nagtugon ba nato Abondio Oliverio nga ipaglain ta sa pagtulon ang PBCM o pabarugan basig ikaw makidiskusyon namo ato sang pagabasan Brad Deber ang iyang komento. Okay, Reb. So, mao kini ang comment ni Abondio Oliverio. Mao kini, matud pa niya dinhi, ayaw pasubrahi, mangan mo kinapayas, hambugiro inyo. So, ninyo, guro pasabot ni. Matud pa niya dinhi, hambugiro ninyo. Murag kita pasabot no. Doktrina hisguti. Mao ka na, Reb. Mahunang maglisod putag samot kay imbis doktrina, dotrina. Nakaron, ang atong paghisgot og doktrina nalambigit karon sa dapit kang Boy Ortiga no kay kini pod niagi man ni sa pagka PBCM. Pero nibalhin kay naay iyang nasabtan nga kinsa kay nagtudlo niya niini na nangabulyaso hinoon. No. Nakaron, kung hisgutan nga doktrina kunoy atong hisgutan kanang moingon may kawatan apil na makas pagpangawat kay nilaban kan man di Abondio na sayop lugar. I-comment ko no nga ang PBC mo'y kawatan sa pamatuod sa wali ng Espiritu Santo. Kay kung kawatan may, di original ang padim. Wa pagani duhai katuig. Nagkinapayas na mo nga mo'y kamaturan. Hasta ang PBC kami luwason. Maing laki na siguro ka. Muna nga pili namo si Brad Ronnie imong diskasan na Abondio. Og naakas compound higalang Abondio, pwede ko nimo doolon gusto kang magdiskusyon ako face to face di taga Sibugan. Na tanawaragan na ang kabuang ninyo. Kanang giingon sa inyong wali nga magkinaon sa man ang dagan sa kalibutan. Diha ra gyud ang kaluwasan ninyo ang ikaduhang Pedro 3:13 nga katong new heaven and new earth nga katuluhon kadak-on ang kalibutan. Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Pero sa science, ang tawag na super earth, dili na ang new heaven and new earth nga may inyong kaluwasan niya, dili ra ba mabuhi diha ang tao? Wa mo magyama-yama niya na Abondio, nga luwason mi ninyo niya, dadon mi ninyo sa rapture dito aron mga matay lang gapon. Pagkabugok ka gini mo ay niliwat mo kas imong gibalhinan na pundador si Hermanis Macarayo, pero pasultyon nato sa Macarayo. Asa gyud ay ta ipalahutay. Sa wa pa siya mahimong bakakon. Lisod magnabali ang pagkabakakon. Lugar si Judas Iscariote na membro kang Kristo pagbudhi na niya nga di na siya muoyon ni Kristo. Namaot na ang kahimtang ni Kristo tungod sa iyang pagbudhi. Wala. Sama ra sa pagwali ni Macarayo. Nga ang kaluwasan, ipalahutay lang ta sa PBC. Mag-on sa man ang katalagman, ni argue diri ang kaluwasan. Kung iyang giusab, wa ka na makapatandog sa primero niya nga pamatod. Niya itong patalinghugan, Bradron, ang kalaki ni Macarayo sa diri pa siya ng hugot sa pagtulon ang BBCM. Ingon ni ana,
Busa sa tanang mga PBCM, painumdum ko, usbon ako. Ang giingon ni Master sa una, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Busa sa tanang mga PBCM, painumdum ko, usbon ako. Ang giingon ni Master sa una, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Hangtod sa katapusan sa kapanahonan nga panagna sa Biblia, og ingon man ang gitagna nga dakong kasakitan, kung may tabo man na ang dakong kasiguruhan nato ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Abondio, klaro kayong gipahayag sa imong gisunod diha sa PADM nga gi-address ni Macarayo ngadto sa mga PBCM nga ang mulahutay lamang mo'y makaangkon og kaluwasan. Hangtod sa katapusan. Hangtod sa katapusan, labi na kung dunay moabot nga mga katalagman, kinsa kuno ang maluwas, kadtong mulahutay asa, naa sa pagtulunan sa PBCM. Na kinsa maroy nagkinapayas, kinsa maroy nahimong butbuton or bakakon ang mga ministro sa PBCM o kanang imong gisunod nga si Macarayo nga naa na karon ibalhin ang kaluwasan sa PADM. Katong iyang igsuon nga si Rodi Oliverio Bradon, namatay nga PBCM. Pero siya buhi pa, na pobre sa im. Pobre kon manabot. Busa, balikan ta ang unang pangutana ni Boy Ortiga sa pagbasa, no, Brad Deber, kay gitulo man nato pagbahin para anamon nato sa pagtubag. Matod pa ni Igalang Boy Ortiga ato pagabalikan sa pagbasa, matod pa niya dinhi. Good AM sa inyong tanan diha. Para sa ako, dili pagailhon nga Espiritu Santo si Master Tomas di Eugenio Sr. Kay tungod kini siya usa naman kapatay na Dios. Dugang pa dinhi ang Espiritu sa Dios nagbalhin-balhin kini siya nga mga lawas ug kun si kinsa kadtong iyang pagasuluban siya nausab ang pagailhon nga Espiritu Santo unang Kronikas 17:5. Oh, nagpataka na ang iyang gigamit kay nagbalhin-balhin kuno ang Dios. Iyang gipasabot diri nga lawas. Igalang Boy Ortiga ang imong gigamit nga Kronikas o ng Kronikas 17:5. Si Hiuba man eh. Kung basahon nako lugar nag-ingon man dinyo kay wala ako magpuyo sa usa ka balay sukad sa adlaw nga gidala ko ang Israel hangtod dining adlaw. Apan ako magbalhin-balhin gikan sa usa ka balong-balong ngadto sa usa ka balong-balong o gikan sa usa ka tabernakulo ngadto sa usa. Dili man ni sitas para nga nagbalhin-balhin lugar ang Espiritu sa Dios sa laing lawas. Busa si Master kay namatay naman lugar matud pa nimo, di na dapat tawgon nga Dios o Espiritu Santo. Lugar lain ang iwali para sa imong winalihan ba nga nagkaraw-karaw ka adtong gisgutan nga 5 ka bato. Lain-lain. Pero katong upat moro si Kristo. Muot pud ka na karon. Si Hiuba man ni ang imong gibasihan ni ini nga nagbalhin-balhin ngadto sa usa ka balong-balong o gikan sa tabernakulo ngadto sa usa. Si Hiuba lugar ani po namatay. Imo may imong gibasihan ni nga bersikulo. Kitaon mo giunsa na nimo. Ang usa ka ehemplo nini mga mahal mong tigpaminaw. Wala nagpasabot nga mausab og namatay na ang modalas kamaturan. Tungod kay patay na di natagdon. Buka tag-implo, si Moises nga namatay na sumala sa Biblia. Wala na ba ipatagad sa Dios gibiyaan na ba sumala sa Biblia, Brad Richard? Sumala sa Biblia, Reb, diri atong basahon sa ang pulong sa Dios sa Judas, sa kapitulo 1, versikulo 9. Ingon ini ang nakasulat. Bisan gani si Miguel nga Pangulong Anghel, wala maghimo og sama niya na. Kay paglalis nila ni Satanas kung kinsa kanila ang mukuha sa patayng lawas ni Moises, wala siya manghas nga hukman si Satanas nga silutan tungod sa iyang pagpasipala kang Moises. Ang giingon lang niya, ang Ginoo ang mubadlong kanimo. O nakita nato, si Moises, patay na sumala sa nabasa nato sa Judas 1:9. Bot ilogon ni Satanas ang iyang lawas, gibantayan ni Miguel nga manulunda kay gisugo sa Dios. Dapat di na niya entertainon ni nga lawas. Ha? Kay patay na god si Moises. O niya ang anong gihatagan pa ng pagtagad Boy Ortiga, kung ingon ana man ang imong pagsabot, labi na nga si Master leader sa pagtulunan sa pundok nga PBCM tun kay ni pahulay kalimtan na lang lugar sa hunahuna nimo og ikaw mo'y makalimot, ayaw mo ipanundok sa imong paghikalimot o sa imong pagpamatuod
sa pagpangurir na mo sa mga bersikulo sa Biblia nga pagsusi na to. Ha? Wa magkadimao ang mong sinabtan. Nakaron, kaysa doktrina nato, Brad Ron, Brad Deber, Brad Richard, ang tagna nato nga gibasihan sa atong magtutulo nga siya ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo, gitawag siya og second child sa tagna, kay ang atong Ginoong Hesukristo first child, unang bata nga milutaw, may padayag sa kalibutan, og doon na pa'y puli anang bataa nga mao nga atong Ginoong Hesukristo sa maong tagna, mao ang Espiritu Santo. Hay ang basihanan nato, Brad Deber. Okay, Rep. Atong pagabasahon sa kini nga Biblia nga King James Version Holy Bible, English nga version nato pagabasahon, diin mo kini ang tagna sa atong magtutudlo, Rep. Dinhi sa Ecclesiastes 4 versikulo 15. Ingon ining nakapahayag, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Nga kung sa Cebuano, mao kini, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog, puli kaniya sa iyang dapit. Busa, doon na di ay ikaduhang bata nga mupuli siyang dapit. Og ang pulihan mo katong unang bata. Kung maghisgot ang Biblia, mga mahalamong tigpaminaw, higalang Boy Ortiga og second child nga mo'y mupuli, nagpasabot nga dili na mukintag second child kung walay first child, unang bata lugar. Sa Biblia, brethren, kay ato maning kuhaag example nga kung unsay gidangatan sa first child, di na ba din tagdon po? Okay, Reb. Atong susihon, ang mulugar nga first child hindi kitagna gyapon sa Biblia. Basahon gyapon ako ang Biblia nga King James Version English, gipahayag dinhi sa Isaiah chapter 9 verse 6 atong basahon giingon, For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Sa atong pinulungan, kaya alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagkatawgon nga kahibulungan magtatambag ang makagagahom nga Dios, ang amahan nga walay katapusan, ang prinsipe sa pagigdayat. Usa kini katagna, Reverend, ug kay tagna dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang pangalan, kini siya way supak ang tanang reliyon nga katumanan ni mga tong Ginoong Hesukristo pero walay ngalan ni Kristo. Ang gibasa po sa kaubang ministro Brad David, Ecclesiastes 4:15 nga iyang gipahaom nga tagna sa atong magtutudlo. Wa diha mabasa ang ngalan sa atong magtutudlo ni ang katumanan sa Espiritu Santo, pero kana siya ang gihatag lang diha nga atong gisusi nga dunay ikaduhang bata sa tagna sa Ecclesiastes nga mutindog ug mupuli. O karon ato ding gibasa pod ang tagna sa atong Ginoong Hesukristo sa Isaiah chapter 9 verse 6 nga dunay po'y bata, our child was born, a son is given. Nakita nato nga for unto us a child is born. Doon na gyud ay bata. Sa gitagna pa lang daan sa Ecclesiastes 4:15, doon na pagyud ay second child nga mupuli sa gitawag og child nga giingon natong first child, maong atong Ginoong Hesukristo. Kinon. Nakaron, para pagpakita sa kamaturan nga ang atong Ginoong Hesukristo gyud mo'y gitawag og mag-una og kining paghisgot ini, makita nato nga ang gisgutan nga relatibo gyud di ay ang 9 size sa atong Ginoong Hesukristo nga gisgutan. Asa kini mabasa, Brad Deber? Ni Arif, dinhi ka na mabasa sa kini nga Biblia nga gitawag Amplified Bible, Reb. Sab ikaw na Brad Ron, no? Okay. Ani asab ang ato ang Amplified Bible. Ug nausab kita niya na Brad Deber. Ni atong pagabasahon, Reb, ang pruiba nga ang relatibo sa Isaiah 9:6 or Isaiah 9 verse 6 ni gibutyag ni Juan nga apostol. Atong pagabasahon dinhi sa kini nga Biblia Amplified Bible, John chapter 1 verse 1. Ingon niini ang nakapahayag, in the beginning, before all time, was the Word. Ug ang kining word gipasabot dinhi, Christ, dugang pa, and the Word was with God,
and the Word was God Himself. Dayon, naa dayo gitapad, nga kapitulog bersikulo, Isaiah 9 verse 6. Dayon sa Cebuano, ingon niining nakapahayag, sa sinugdan, sa wala pa ang tanang panahon, ana-ana ang pulong gipasabot, Kristo, og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong mao ang Dios sa iyang kaugalingon. Gitapad dayon, Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Busa sa ato nang gipabati nga mga kanta nga nagsugo si Master nga mogamit gyud og mga libro o Biblia og mga referensya pero dili supakon ang Biblia. Inuutos at pinagamit niya ang mga aklat at ang referensya. Ngunit wag salo natin ang Biblia. Busa gihatag na to ang nagkalain nga bersyon sa Biblia to from nga kini diyang sa sinugdan naa na ang anak dito di ay kini ang relatibo sa Isaias 9:6 nga mao ang atong Ginoong Kristo. Tinuod. O di tungod kay naghisgot ta kaganina sa kibasa ni Brother ang Ecclesiastes 4:15 nga adunay second child. O di atong giingon dayon nga dili magkwenta og second child kung walay first child. So sa ubang hubad giingon ba nga kining nakasulat sa Juan 1:1 Bradron kini ba'y gitawag og first ang atong Ginoong Kristo nga natao? O Reb, o atong prebahan ka na sa kining nga translation sa Biblia, The Message, Catholic Ecumenical Edition. Nabaw sab imo niya na Brother? Nareb. Dinhi magpuriba Reverend nga kining sa sinugdan mao ang pulong nga giansiran mo atong Ginoong Kristo nya gihatag ang dugang pagpasabot ang Isaias 9:6 bot ipasabot ang pulong nga mao si Kristo mo nang nahimong child sa Isaias 9:6 ug ang prueba nga kana si Kristo nga nagpakatao mao gid ang lugar nga first kini basahon nako ang maong Biblia ang The Message dinhi ra gyapon sa John chapter 1 verse 1 ingon sa pagpahayag nining atong mabasa nga translation sa Biblia. The Word was first. The Word present to God. God present to the Word. The Word was God. Sa ato pang pinulungan, ang pulong mao ang una. Bisag diha lang, Reverendo, katong pulong mamunto ang atong Ginoong Kristo, gingog, the Word was first. Nya, gihatag ang Isaias 9:6 sa The Amplified Bible, bot ipasabot, nga kining the Word nga mao si Kristo morning nahimong child ug ato na siyang i-translate ang word nga child word nga si Kristo mao ang first kun balihon ang word nahimong ang child so child was first or first child ang mulugar mo nga atong Ginoong Kristo. Oh, nagbakaka ba mi? Abundyo. Nagkinapayas ba mi abundyo? Kinapayas ba mi? Ha? Pagpakita sa mga referensya higalang Boy Ortega para ipakita namo nga sa di pa mulutaw ang second child. Unya, og mulutaw na hinon ang second child, biyaan na hinon nimo abunjog, lama man ka. Natanawa ha? Ari sa ta mo kuha og sistema sa first child. Atong susihon, sa pag-abot na sa katumanan na sa atong Ginoong Kristo. Si Apostol Pablo, dili ka na siya membro sa sinugdan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang nakapahimo niya nganong na membro kay gibutaan siya sa atong Ginoong Kristo og si Kristo wala na diri sa kalibutan tuwa na sa langit sumala sa nakasulat sa Biblia og ang iyang ngalan si Saulo pa kay ang iya manglutos man si Pablo sa mga membro sa atong Ginoong Kristo nangayo siya permiso nga kung dunay iyang lutuson ni anang dalana nga mao atong Ginoong Kristo dili lugar siya ingnunta nga kasuhan pinagi sa gobyerno ingnunta kay nangayo man siya permiso. Ayon ang priba Brad Richard sumala sa nakasulat sa Biblia nining akong gipamulo. Diri na to mabasa Reb sa Buhat siyang kapitulo 9 bersikulo 1 o gilaos na tong pagbasa sa 20. Ingon ini sa 1 ang nakasulat. Apan si Saulo nga nagpangusmo paghihapog mga hulga sa pagpamatay batok sa mga tinun-an sa Ginoo miadto sa labawng saserdote og nangayo kaniyag mga sulat ngadto sa mga sinagoga sa Damasco
aron nga kun aduna didtoy iyang makaplagan nga mga iya niining dalana, mga lalaki o mga babae, iyang mataral sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem. Ug sa naglakaw siya sa nagsingabot siya sa Damasco, usa ka kahayag gikan sa langit mikalit pagsidlak libot kaniya. Ug natumba siya sa yuta ug iyang nadungog ang tingog nga nag-ingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Ug siya miingon, kinsa ka ba, Ginoo? Ug siya mitubag, ako mao si Hesus nga imong ginalutos. Apan bumangon ka ug sumulod ka sa syudad ug didto igatug-an kanimo ang kinahanglan pagabuhaton mo. Ug ang mga tawo nga kakuyog ni Saulo mihunong nga nanghiugtok nga nanagpakadungog sa tingog ngani walay bisan kinsa nga ilang nakita. Ug si Saulo mibangon gikan sa yuta. Og sa pagbuka pa niya sa iyang mga mata, siya dili na makakitag bisan unsa. Og ilang gipanag-agak siya sa kamot o gidala ngadto sa Damasco. Og sulod sa tulo ka adlaw, siya dili makakita og wala mukaon ni muinom. Og didtoy usa ka tinun-an sa Damasco nga ginganlan si Ananias. Sa usa ka pananawon ang Ginoo miingon kaniya, Ananias. Og siya mitubag, aniya ako Ginoo. Og ang Ginoo miingon kaniya, tindog og umadto ka sa dalan nga ginganlag dalan tarong. Og pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlan si Saulo. Kay atoa siya karon didto nagaampo. Og sa pananawon iyang nakita ang usa ka tawo nga ginganlan si Ananias nga misulod og mipandong sa iyang mga kamot kaniya aron mahiulian siya sa iyang igtatanaw. Apan si Ananias mitubag, Ginoo, nakadungog ako gikan sa daghan may tungod ni ining tawhana. Unsa kadako sa kadaot nga iyang nahimo sa imong mga balaan didto sa Jerusalem. Ug karon aniha man gani siya dinhi nga may pagtugot gikan sa mga saserdote nga punuan aron sa pagpanggapos sa tanang magapangaliya sa imong ngalan. Apan ang Ginoo mayon kaniya, umadto ka kay siya pinili nga galamiton ko sa pagdaala sa akong ngalan sa tubangan sa mga hintil og sa mga hari og sa mga anak ni Israel. Kay ipakita ko kaniya unsa kadaghan ang kinahanglan iyang pag-aantuson tungod sa akong ngalan. Busa si Ananias miadto og misulod sa balay. Og sa nagpandong siya sa iyang mga kamot diha kaniya, siya miingon, Igsoon Saulo, ang Ginoong Hesus nga mitungha kanimo sa dalan nga imong giagian, paingon dinhi, nagpaanhi kanako aron ikaw mahiulian sa imong igtatanaw o mapuno ka sa Espiritu Santo. Og diha gikan sa iyang mga mata may nangatagak nga murag mga himbis og siya nahiulian sa iyang igtatanaw. Unya mitindog siya og gibautismuhan og mikaon og nahiulian sa kabaskog. Og sa mga sinagoga si Hesus iyang giwali diha nga nag-ingon, siya mao ang anak sa Dios. Atong nakita nga si Apostol Pablo, pagkamimbro niya sa atong Ginoong Kristo, dili nga namimbro siya nga gumikan nga giwalihan siya sa mga apostol nga unang natawag. Naglukat pa siya permiso kung makita niya nga adunay iyan nining dalana nga nagsunod, nganong gingog iyan nining dalana kay sa 14:6 sa Juan, si Kristo man mao ang dalan. Katong iyan nining dalana puti pasabot, iyan ni Kristo nga nasakop ani. Kitagaan siya pagtugot sa mga saserdote nga kung dunay iyang makitaan, atong mga kaparian sa una kay supak man sila ni Kristo, nya napod sila sa panggobyerno, uyon sila nga gapuson gyutong mga tinun-an ni Kristo na iyang gipangita. Pero sa paglakaw niya sa dalan sa Damasco, nakakita siya kayagikan sa langit o
moto nga nabuta lugar siya og nakadungog siya tingog nga Saulo. Saulo nganong ginalutos mako, ningon si Saulo nga mo na si Apostol Pablo kay naman sa buhat 13:9 nga si Saulo mo na si Pablo. Giingon nga kinsa ka ba Ginoo? Ako si Jesus nga imong ginalutos. Sa unsang paagi nga nalutos ang atong Ginoong Kristo? Nga wala naman si Kristo to naman sa langit. Buti pasabot Higalang Boy Ortiga kung imong hilabtan ang mga tinun-an ni Kristo even though nga dili sila si Kristo na ang imong nalutos. Tungod kay tuan naman si Kristo sa langit, nausab na ang padagan sa doktrina ni Kristo, Boy Ortiga. Nya kay sawa pa siya muadto sa langit, niagi man siya kamatayon. Lugar na bugto na ang doktrina ni Kristo. Mo man ibot nimong ipasabot lugar Boy Ortiga o kanimo Abundio Oliverio sa murag ang imong huna-huna ba murag kasing ba nga karandaw hiwi og lansang mo na nga gigamit si Apostol Pablo nga kasangkapan na ulian ang iyang mga mata nga murag adunay mga himbis nga nabuta siya ipandungan siya ni Ananias atong nakita unya nahadlok si Ananias kay Ginoo nakadungog man ko unsa ka dautan lugar nga kining tawhana manlulutos man pero ningon si Kristo ayaw kay siya himuon ko ng galamiton nga kasangkapan sa pagwali sa kungalan ngadto sa mahintil ug ipakita ko kung unsa usab ang iyaon niyang mga pag-antos sa ato pa si Pablo mahimo na pong manlutos kung mamembro na siya sa atong Ginoong Kristo wa na mas Kristo gani niya na katumbas na nga o kamatayon pa lugar ni Kristo ang pagpawa, buti pasabot. Higalang Boy Ortiga, di na nawala na ang pagtulunan ni Kristo sa ikaduhang hugna. Kay ang unang hugna, mao man ang amahan nga mao si Yuma, Israel ang pagtulunan. Ikaduhang hugna, mao ang atong Ginoong Kristo. Nagtukod siyang iglesia sumala sa Mateo 16:18. O ang ngalan sa Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Muna siya ang angayan nga pamalandungan daw karon. Kay si Apostol Pablo na membro naman sa pagka-membro niya unsay iyang pagpamatuod sa atong Ginoong Hesukristo bradrone sumala sa nakasulat sa Biblia. Niya atong kuhang pahayag ni apostol nga si Pablo, sadyang namimbro na siya nga wala nang atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan. Yang gipahayag dinhi sa Biblia Reverend nga King James Version, Holy Bible sa Colossians chapter 2 verse 9 ang gipahayag. Sa English na to basahon ba Yes, doon? English version sa King James Version. For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Sa atong pinulungan kay diha kaniya gipasabot pa ni sa atong Ginoong Kristo sa pagpahayag ni Pablo. Kay diha kaniya nagapuyo ang tibuok nga kahupnganan sa pagka-Dios nga lawas nun. Pamugatan na dayon ni Apostol Pablo sa nakaila siya sa atong Ginoong Kristo. Personal niya ni nga pagpamatuod. Sa iya nang nasabtan sa kinatibukan diha lugar sa doktrina sa atong Ginoong Kristo. Kay matud pa niya diha kaniya nagapuyo ang tibuok nga kahupnganan sa pagka-Dios nga lawas nun. Wala ibulag ni Apostol Pablo nga ang Dios sa ani kadturang nakasulod niya. Kanang iyang lawas, di na Dios. Sa dihang namatay ng lawas, di na Dios. Muna Higalang Boy Ortiga nga kung si Pablo nawala naman ang pagka-Dios o ang pagkakamaturan, di na siya magwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Unya, sa English nang diha kaniya nagapuyo ang tibuok nga kahupnganan sa pagka-Dios nga lawas nun, kung balikan ta ang English, giingon na, for in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Kanang pulong fullness of the Godhead bodily. Unsa ba, Brother Ber, ang kahulugan sa gihatag nga pulong nga Godhead sa English kay matod pa ni Master sa atong awit, pagamiton ta niya mga libro o mga basahon o mga referensya pero dili daw supakon ang Biblia.
Huwag salungatin ang Biblia ayon pa kay Master. Sa Tagalog pa. Okay, di Arab, magamit tag referensya nga dili kasupag sa Biblia. Kung unsay gipasabot nining Godhead, matud pa dinhi sa referensya na to Reb kining Merriam-Webster Dictionary or Merriam-Webster Dictionary, kung unsang gipasabot nining Godhead, matud pa dinhi Godhead, noun. Dayon na number 1 dinhi sa ubos, matud pa dinhi divine nature or essence. Nga kung sa Cebuano, Diyos nun nga kinaiya o esensya. Dayon dinhi sa ubos na atay makita number 2. Dayon letter B na to pagabasahon ingon ining nakapayag. The nature of God especially as existing in 3 persons. Nga kung sa Cebuano, ang kinaiya sa Dios ilabi na nga anaa sa tulo ka persona. Sa ato pa, matinaw nga kung gisgutan sa Colossians chapter 2 verse 9 nga giingon nga For in Him. for in Him dwelleth all the fullness of Godhead bodily. Pag ingog all the fullness of the Godhead bodily, composed of 3 persons, apil na ang atong Jesucristo. Naa di ay nagpuyo, apil siya sa tulo nga persona, higalang Boy Ortiga. Busa ang principal nga tulo, mo lang ang dapat tawgon sa pagtulo ni Master nga Diyos ang Amahan, Diyos ang Anak, Diyos nga Espiritu Santo, tulo ka persona, pero sa pag-ila, diha o salang sa pagka-Diyos, naa kanila ang pagkausara sa pagka-Diyos. Busa kung si Master sa pagtulo, siya ang Espiritu Santo, bisag ingon ana ang iyang kahimtang, gisulti man na niya. Wa manggugay pagsunod-sunod sa mga ebanghelyo na kay kinilaging nabuang ng atong utok na sa pagpanabot. Nga nangita tag husto nga mo pasabot na kinsa may nagliktur nimo atong sa mga nangagi nga atong natun-an nga lain ang batos pamag-ang, lain ang bato nga matupan mo 5 kabok ang mata. Unya sa Biblia wa man diha diin makakangana muti nga na 5 na nakabok mata ng batuhan na nga 7 man nakabok mata. Sumala sa nakasulat sa Zacarias niya ang buhing bato ingon pagkaglain po na naglingkod sa kada eskina. Unya ang dakong bato lain po na pagbasa nato mora si Kristo. Nya na kun ikalima sa taliwala bisag kinsa pa imong ipabutang des taliwala ang bato nga puti. O nakita na to, pag sulbad pa, katong 4 nga gisgutan, di man to 4 nga laylain, si Kristo rin magyapon to. Kinsa ang instructor ni mo anak. Muna, mga mahal na mong tigpaminang karon. Kung atuan na to ang ubang hubad sa Biblia, Brother Richard, ang Kulusas 2:9, bigyon sana na pagkasulti sa ubang pagkahubad sa Biblia. Diri sa ang buhing pulong Reverend, giingon ani na pagkaistorya. Kay diha ni Kristo ana ang tibuok pagka-Dios niya sa lawas gayod. O ang kwintada sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, labi na tong mga uban pong mga membro sa PBC nga nagsupak-supak na doon. Kita narabahinoy lektyoron nga laing kuno ng lawas, kaya ang lawas kuno dili Dios o niya katura kunong espiritu nga mo'y nisulod sa lawas, mo'y tawgog Dios, nagpataka na lang mo, unbiblical ng inyong analisar, oy. Kining gibasa, ang buhing pulong, pero kanang inyong gipanulti, patay nga mga pulong, baseless ba? Walay basihanan. Kaysa gibasa ni Brad Richard, kay diya ni Kristo ana ang tibuok pagka-Diyos niya sa lawas gayod. O sa manday na ang lawas gayod na ang pagka-Diyos gilain, Wala. mana nga tinuntog ng inyo. Nakaron, napamatud-an na to. Unya, ang ato bang Ginoong Kristo sumala sa mga nakasulat sa Biblia, bisag anak siya, pero kining anak ka ba? Diyos po ni nga anak, brethren, sa nakasulat sa Biblia. Dios Reverend, ug ang Biblia nga akong gamiton pagpuriba kining maayong balita Biblia adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales Juan 1:18 ang gingon. Wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan. Klaro kayo nga itong Ginoong Kristo gitawag siya bugtong anak nga Dios. Busa Dios siya. Kay usaman siya sa anaa sa Trinidad o Trinity. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Na karon hain pa nga
Dios gayud ang atong Ginoong Kristo sa ubang huban nga Biblia, Brother Ber. Ni Areb, dugangan na to, prueba, din higyapon sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 18 sa kini nga Biblia, nga gitawag New World Translation o Bag-ong Kalibutang Hubad sa Sabi Balang ko na Kasulatan. Brother, no? Niya sa ato Reverend ang New World Translation nga Biblia. Niya, matud pa dinhi, walay tao nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong gipanganak nga Dios nga anaa sa sabakan sa amahan mao ang nagpatinaw kaniya. Oh. Ang bugtong nga gipanganak nga Dios. Sa to pa katong gipanganak nga bugtong, Dios to. Nakaroon tungod kay Dios man siya. Sa diyang namatay ang atong Ginoong Hesukristo, wala man makakita niini si Tomas sa sinugdanan. Kay wa man siya mauban sa pagkakita sa atong Ginoong Kristo. Pero sa diyang gipahikap siya sa atong Ginoong Kristo, unsay sulti ni Tomas, Brad Richard, sumala sa nakasulat sa Biblia? Dire sa nakasulat sa Biblia rin, dire sa Juan sa Kapitulo 20, versikulo 28 ug 29. Ingon niini ang nakasulat. Og si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Og si Jesus miyon kaniya, mituo ba ikaw tungod kay nakita mo ako? Dalaygon kadtong wala man nagpakakita ngani na nagpanuo. Klaro, higalang Boy Ortiga kadtong nagpalain-lain sa lawas nga biyaan na ang lawas ni Master. Pinaagi ni nga implo kay tungod kay ni pahulay na lugar siya. Si Tomas nabanhaw na ang atong Ginoong Kristo nini og si Tomas mingon kanya, Ginoo ko og Dios ko. Ningon Bas Tomas, Ginoo ko og Dios ko kanang imong sulod kanang imong lawas di na Dios. Niingon ang atong Ginoong Kristo nga mituo ba ikaw? Tungod kay nakita mo ako, dalaygon kadtong wala man nagpakakita ngani na nagpano. Dalaygon kuno kadtong wala man nagpakita ngani na nagpano sa atong Ginoong Kristo. So, mga mahal namong tigpaminaw, higalang Boy Ortiga, among ipanghinaot nga pinagi nini, nalamdagan ka sa imong mga pangwinta nga magkadimaob. Daghan pa untang sitas ng atong ipakita, no? Pero niabot ng mga oras, amo lang i-remind nga sundan nimo nga ang atong Ginoong Kristo sa pagpakita niya kang Tomas nini nga gipahikap siya. Pag ingon ni Tomas nga Ginoo ko Dios ko, wala gimensyon ni Tomas nga gipalain niya sa mas uban ba mga kauban unta nato sa unang brother, pero kita na may lekturon. Lain kuno ng espiritu ug lain ang lawas, kay ang lawas dili kuno Dios, ang espiritu kuno Dios. Pag ingon ni Tomas Ginoo ko Dios ko, wa gyud diha nag-ingon nga katong akong gyud Dios ang imong espiritu, ang dili nako Dioson ang imong lawas. Saba mo diya pagka membro sa three persons in one God, individual, Dios gina. Dili na nag-mention about sa lawas niya. Busa, sa sunod atong ipadan, higalang Boy Ortiga, kining imong pangutana. O, sa ngalan lamang sa among magtutulo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalusab sa kauban nga Ebanghelista. Kiniusab niyo igsuon, Ebanghelista, Brother Dave Srisaba. Kiniusab inyong igsuon, Brother Richard Kanyaman. Okay, usab ang inyong igsoon Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Moabot ang panahon nga ang tubig dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mangita kinuktawo nga iyang marumbo, daghang katalagman
Sumala ni Master ang tao mag-antos ug kasakit nga walay sukot. Ang pundok ni Master nga PBCM ra maoy kasiguruhan sa kaluwasan. Kung mangita kag tinuod nga paglaom, pagampo ug paminawa, ang pulong sa Dios nga gikan kaniya nga makaluwas sa ikatulong gubat sa tibuok kalibutan. Sa mga kaigsuonan, hugot lang ta mobaro galig-on sa PBCM nga pagtulunan. Ayaw magpalingla sa gipabantayan nga nagdala sa ngalan ni Master. Apan nangawat sa doktrina, sa original nga pagtulunan. Sa PBCM lamang makakablagan. Ang spiritu ang abutang